Hi guys, welcome to my channel. Bisaya Kamunggay, ang inyong host, DQJ Daniel Kindaw Guden. Karong oras ha, mag-TikTok dance. Ako, gang akong tulo ka mga anak. Number 1, si Daniela Ryne Guden. Number 2, si Ninya Dhaynn Guden. Number 3, si Precious Guden. Tapos, tapos, bonding. Walang music. Hi! Natapos na ang ang TikTok ni Daniela Ryne Guden. Ninya Dhaynn Guden, the Precious Guden, o ang ilang amahan. Dili may mayo sayo, pero pakita lang sa namo nga
Musuway sa big sayaw ning TikTok nga muy nauso karon ang TikTok mao ni ang musically kaniadto mo ni ikalingawan, kabibuhan sa mga bata labi na wala na silang eskwelahan. So mao ni. Salamat kayo. Sa wa pa maka-subscribe, please subscribe or kung gusto mo subscribe my YouTube channel Bisaya Kamunggay. Inyong alaga DQG Daniel Kindaw Guden. Ayo mo amping kanunay o niya kita tapuhon.